Lapu-Lapu City Mayor-elect Tahong Chan mipasalig sa tanang mga coterminous employee sa City Hall nga padayon sila makatrabaho ato sa iyang paglingkod inig Hulyo. Kinaron sa paghatag og igong panahon nga masuta ang performance sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall. Si Luan meron din sa exclusive report. Ning nagkaduol na ang hinapos nga buwan sa Hunyo, mas misibaw na ang mga kabalaka nga daghan ang makulban sa kaldero. Gani inang gawas na ang mga hashtag nga Tom Jones kung tama na lang sa Hunyo. Kini ilabi na kay bag-o na ang administrasyon sa pagsugod sa buwan sa Hulyo. Apan karon palangdaan, gipahibaw na sa incoming mayor nga wala siya'y taktakon bisan usa sa mga co-terminus employees sa pagsugod niya paglingkod sa Hulyo 1. On my first day, I will maghimo kog order na atong i-retain sa i-continue sa nato ang ilahang trabaho. Ayaw lang sa pangundang ug wa mo'y madawat nga order gikan ako, no? Ang Lapu-Lapu City Hall adunay 1,943 ka mga job order employees, 654 ka mga casual employees, 90 ka mga co-terminus, 655 ka mga regular employees, ug 16 ka mga elective positions. Gitataw hinuon ni Chan nga ipaubos niya sa evaluation ang performance sa tanang mga co-terminus, job order ug casual employees aron masuta kung sikin sa kanila ang angayang ipabilin sa katungdanan. Ang transition good from the previous diri nato karon pa manggong June 30, and wala tay time, no, wala tay time to check on it, no. So mo na nga tan-aw na to, i-evaluate na to, mo na atong panawagan katong mga gustong mo trabaho, no, mga job orders, mga casuals, gusto sila pa manarbaho, ipadayon ang ilahang serbisyo. Duha ka buwan ang lugway nga ihatag sa mayor alang sa ipahigayong assessment sa mga kawani sa City Hall. Taliwa sa mga kabalaka nga kutob na lang sa katapusan sa Hunyo ang kadaghanan sa mga job order employees, gihangop nila ang pahibaw sa incoming mayor tungod kay alang kanila mahatagan pa sila og kahigayunan nga mapakita ang kalidad sa ilang trabaho. Malipay sad mi kung sa kuan evaluation ipaagi. Kay kanang makuan man sad namo sad nga sa amo ang trabaho. Kuan gid gi ay mi sa among trabaho kanang kasi ni kanabang murag kinasing-kasing gid pud among pagtrabaho sad wala gi ingon nga kuan. Amo gi buhat ang tanan kutob sa amo ang nahimo. Salamat sa mga na-extend mi og 2 months para nga iyasad nga ma-evaluate kung unsa sad ang amo agig nga kuan ba amo ang usa mi kadedicated sa trabaho kay sayang mo sa kayog nga ma-pull out mi nga wa siya kahibaw sa amo ang performance. Uban ni Rinan Tiquiniones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.